Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga tong tulumanon sa kahanginan CONA, Cathy Kisses on Air. O ako lang gihapon kining inyong ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academiacam. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, pizza 20 na kini mga higala sa bulan sa Hulyo. Uy, mayong buntag, may mudto na kanaton tanan mga higala no. O gingamon usab alang usab sa tanan nato nga mga kaparian. Good morning. Ng ako ang si Monsignor Larry Katubig dinha sa isla sa Siquijor. Ang ako ang mga parokyano kanhi dinha sa Ayungon. Kumusta naman ang taon pag mo diha? Di na kain taon. Kumusta naman mo, no? Ang hinaot ko ang nipol ang ako ang ato ang karong paroko dinha, no? Si Padre Dudong Ruiz, no? Kumusta naman ka, Parings? Ayan. O gingamon sa mga ko ang mga classmates ni si Padre Obing Masyon, si Padre Tonton Arnaiz, ug si Padre Dami Ramis. Uy, kumusta na no? Kinaot ta mga higala nga ana gyud kitang tanan sa kapiskay sa pangluwasog ko sa katong tanahon ng obispo. Mayong mudto ni mo di bishop, no? O gingamon sa mga totaran ginato nga mga kaparian, no? Lukop ka Bisaya ug Mindanao nga maabot sa ato nga pagsikyo. Pero mga isyu na to ron mga higala kabahin sa gobyerno, karong taon-taon sugod na po sugod na po ang impeachment complaint pato kang kining gitawag og ni Vice President kining Sara Duterte. Ampo rin kita mga higala no nga ang kamatuuran mao gyud mo patigbabaw, and the truth will set us free. Ayan, no? Yan po nato si Vice President Sara, no? Ang yan po nato ang mga prosecutions, no? Ang prosecution. Hindi nga manusab ang mga respondents, mga depensa, no? Ang ato, aragod ang ato. Labi na gyud ang ato ang mga senator judges, no? Nga mubutar gyud sila sigun sa mga ebidensya, pikas o pikas. Di pagtimbangon ba kay pikas o pikas, puros man na ay mga argumentum, no? Argumentum homines. Argumentum homines. Human arguments. Ayan. So yan po lang ginato ang higala nga katong makadaog, katong makapabor sa desisyon sa mga senador, magmapaubsanon ra, no? Nya katupong na nga pildi, magmapailugon. Ayan, no? Ang mga nakadaog, magmapaubsanon, dili mang hinambog. Ya katong mga pildi sa kaso, dili lang po kanang dili ba kanang dili mo dangop sa bisan unsang mga lakang gawas sa kinayang mapaubsanon. Ayan, no? Nahala, may nguto na kanatong tanan mga higala ato ang mga kaigsuunan. Bino ari kita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Aboy ang atong Saint of the Day karon mao si Saint Margaret of Antioch. Ayan, no? Usa kini siya ka pagan convert to Christianity and accused for being a Christian by her suitors, no? Kini bitaw mga ulitaw mga dili sugtong mamuligi. So muna nahitabo kang Saint Margaret of Antioch kay batanon pa man niya medyo may naangkon pod nga grasya sa katahom. So muna nga daghan po sa mga pagan nga mga pagano ba walay mga lain nga tinuhuan na unya ilang nakabaluman sila nga Kristiyanos kini si Santa Margarita sa Antioquia, ilang gi-akusar o sa dihang napamatud-an nga tinuod gyud isang Kristiyanos gipulungan ni taon kini sa ulo. Ayan, no? So karong adlaw ato karon nga gihinumduman ang lain na pong patrona sa Katolikong simbahan o sa kini siya ka martir nga mao si Santa Margarita sa Antioquia. Abi na padayon ta sa ato ang mga pagpangalagad. Kumusta naman ang ako ang mga kaubanan sa Committee o Commission on Migrants and Itinerant People. Karong Biyernes may gala ay mo kalimot doon na tayo kalihukan there is Dumaguete moabot ang Birhen sa Antipolo. Malabitaw ang Our Lady of Peace and Good Voyage. Noon niya murang sigon sa ato ang kuan
akong nabalaan nga oras mga 6:30 kuno maabot diri sa Sibulan International Airport, no? International naman ang Sibulan. Sibulan Domestic. Dili na international, Sibulan Domestic Airport. No, unya matud pa sugaton dahil kini sa ato ang in charge ni Ana, no, dayong paghuman ikarga sa jeep sa ilahan dayong magmukwan dayong magmotorcade paingon na dayon sa katedral. Ana, no? So kumusta na, no, ako ang mga kaigsuunan, no, nga mga nitabang usab kanamo sa Commission on Migrants sa pagpahigayon ining mga kalihukan alang sa pag-abot o pagbisita sa Birhen sa Antipulo, no, Our Lady of Hope and Good Voyage, of Peace, Our Lady of Peace and Good Voyage. Pero ari na ta mga higala sa CBCP News, balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ang Socio-Pastoral Institute nga Tito Branchma Center, no, nga usa ka kani daw ang usa ka Socio-Pastoral Institute no begins new chapter, no. Gisugda na dayon nila kini bitang social transformation and divine and church renewal, no. Mao kini ang taho usab nga gitunol, no, ni Bishop kuan sa usa ka obispo, no. Kisa to'y bishop nga nihatag na to ani mga higala, si Bishop nalimot man noong ko di ara Broderick Pabilio, ayan, no, si Bishop Broderick Pabilio, no, mao kini ang gitaho usab nga gitunol ni Bishop Broderick Pabilio, no. Usa kini St. Titus Branchma Center, usa kini ka kanabitang pastoral socio-pastoral institute nga tumong og social transformation and church renewal, no. Nga padayon na sila o padayon na usab sila sa ilahang ministeryo, no? Unya balita gikan sa Vatican mga higala, adunay 200 mag-uhay pa lang dito sa Roma, adunay 200 ka mga leading academics, innovator and Nobel laureates ni pirma, no, usa ka declaration in Rome na atong July 16 calling for irresponsible AI development and complete elimination of nuclear weapon, no. Kini bitang responsible AI development, kini bitang artificial intelligence ba higala, no, nga gusto gid nila pod nga bantayan, dili pud lamang kay pasagdahan ra kay basin ba og dili na hinuon magkasinanto ang mga gipanghimo. Okay, no? No, padayon ta mga higala, ari kita sa atong topic, the meaning and messages of miracles. Ayan, no? Meaning and message of miracles. Milagro na pod. Gahapon tong sa usang semana nga atong gisgutan kuan man. Sa atong gisgutan sa usang semana. Sa semana ato ang gisgutan meaning and messages of the cross. Karon meaning and messages of miracles. Ayan, no? So una ato sa nga i-define, no, unsa kining milagro or miracle, no? Miracles are extraordinary or beneficial events that defies known scientific and natural laws. It is frequently attributed to divine intervention or supernatural forces and evokes profound awe, wonder, and belief. O sa ato pa, kini di ay nga miragro nga higala, usa kini kadili ordinaryo, no, o makahatag og kaayuhan nga paghitabo, no, nga matud pa nakasupak sa mga nayan scientific ug natural laws, sa mga balaod ba scientific ug natural. O niya ang kalagmitan gyud i-attribute kini sa usa ka divine intervention, no, niya mga supernatural forces and evoke profound awe, wonder, and belief. Ano? So dunay kini nga meaning mga higala mo ni siya extraordinary type of a miracle. Kanang bitong milagro ba nga
lisod jud kayong sabton ana no. Pero doon na po another type of milagro mahigala kining ordinary type of miracle no. And these miracles are hidden in plain sight but indeed happen only beyond our human comprehension no. Sa to pa doon na po yung mga milagro nga doon na mga milagro nga extraordinary na kayo mga kining dancing sun ingon ni ana no, kining pagbulag sa tubig tabang kinibitang parehas ba sa Red Sea ba, Red Sea magka-divide sa mga dagat pero doon na po di ay mga milagro mahigala nga napakitabo pero murag wala lang nato mabantay matod pa sa mga philosophers o mga mystics no, mo point sila usadaan sa mga ordinary na gyud nga mga milagro mao mismo ang ato ang kinabuhi nga natagaan ta niining kinabuhi. These are ordinary kanang ordinary nga milagro. The complexity of nature no, kana bitang atong kinaiyahan, the resilience of the human spirit no, kana bitang kana bitang resilient ba mapadayonon ba mapailubon kugihan ingon yan ano, the resilience of the human spirit and unconditional love as the most profound miracles of all. So ito pa kining mga extraordinary milagro may alam mo katong mga murag imposible na gyud kayo ba. Pero doon na pa yung mga milagro nga milagro man gihapon pero magibaliwala ra nato. Pananglitan kinidaan nga complexity of nature kana bang usahay magbagyo, usahay mag-init, usahay taog, hunas, magabi. This can be considered as ordinary miracles no ana no. Unya matud pa kining dunag yung mga iniingon niya na no, kana bitaw mga ordinaryo ra kay mga panghitabo but it can also be attributed as a miracle. Ordinary nga lang. Okay, doon naman yung mga extraordinary. No? So muna nga dili kay kita bitaw kay ang munang katubitaw sa tong himala ba. Walang himala. Ang himala ay nasa puso ng tao. Kana bitaw resilience ba? Kana bitaw resilience of the human spirit and unconditional love as the most profound miracles of all. Kana bitaw sa maning resilient. Kana bitaw mapinugnanon jud kas kaugalingon ba. Magpaubos na jud ka aron sa tungod sa mga maayo nga tumong. Ingon ni ana maningkamot ra tungod sa mga maayong tumong aron makabot gyud ang mga maayong tumong. Namo na itong resiliency. Dili ba pabaya ba? Dili pabaya maningkamot gyud ginagmay. No mo na gitawag nato nga resilience of the human spirit. Ala no? Kani matud pa ni Archbishop Lagdameo kaniadto ang dili gyud ako umalimtan niya nga pamulungon kani bitaw gitawag og bloom where you are planted. Kining pag-bloom nimo where you are planted can already be considered as a miracle. Dili na ingon nga basta-basta no kana bitaw makahimo ka og mga butang nga medyo nakahatag gyud og kayuhan sa uban. Mga kuan kana these are ordinary miracles. No kana bitaw bata kana bitaw panahon sa ayuda, panahon sa bagyo nga nakahatag ka sa imong kapobrehon. Bitang mo na ginawa po ka pero nakapanghatag ka. These are ordinary miracles. Miracles gyamon pero ordinary rang hidden in plain sight but indeed happen beyond our comprehension. Okay, klaro? Okay, no? So, sa ganito, the meaning and messages of miracles. So, sa magyud ang mga message sa milagro. Of course, it always calls for conversion. No? Calls for conversion. So, ito calls for conversion. No? Nasa ito pa, kung maka-experience gani mo og extraordinary or maybe ordinary miracles that calls for conversion on your part. No? Nga gitawag ka aron magbago sa imuhang kinabuhi. Sa ito padili na ingon nga kana ba gimilagruhan ka kay papanambalon na kay papapanambalon ka para ka magana ka kanang mahimo na kang albularyo kay gimilagruhan ka ayaw din na mao. Personally, you are being called for conversion. No?
frequently admitted to divine intervention, supernatural evokes, profound awe, wonder, and belief. Yan, no? Bueno, tinay lang sa takudo ba? Padayon lang yapon kita sa atong nga programa o nakidawat ko nga bisan ginagmay, nakapasabot po tayong ginagmay sa meaning and messages of miracles. Nakasalamat o maayong mudto, Pilipinas!